everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkul sa rihas. Dali, magito pa doon sa ate Nining. Pero asa ka siya liko? Asa ka iniis kinaha? Wala pa siya musulti. Bahala na. Mangsusi lang dyan ko. Oh, hala, tingog niya ate Nining. Tato sa kinang nga kusog kay Bipadagan palayo. Biyaan ko ng kariton, madagan ko. Ate! Ate Nining! Tingog gid agaon. Delikado tanah ha. Pangag sa ilong. Hilom. Da, murag manok nga gidungoy. Da. Kuyapan siya. Asa ta siya dat agaon. Ha? Gusto na kay kung magpusil ang bayana. Patin gini siya. Dami ang agtangon bayana. Diretso lang sa safe house. Iipunta niya sa sikreto lubnganan dito sa mga fighter nga binilanggo nga namatay sa pagpakigaway. Mihunong ka banggod. Traffic agaon. Okay. Okay lang. Ay importanteng nahilom na kini si Nining. Hindi na siya magka-attract pag mga tao sa palibot. May kigisandig na nimo agaon. Na ano? Oh, muralag na tuog ang inusinting Nining. Nagkapyat ko ng jeep pero wala na ko sila makita. Asa naman ka sila? Miliko na kining jeep? Tara! Muna sa kinana nga nasi ate Nining. Maya kay Mihonong. Maaptan ko lang unta sila. Di ang unta mo siga ang diyan nga suga. Aron ako silang maaptan. Doon na lang ko nila. Ate Nining! Ate ayaw ka balag ka ate! Luwason ta ka! Patay! Misiga ang diyan nga suga. Milarga na sila! Busing! Busing! Magdali! Busing! Bakos kinang imong jeep! Hala! Na-traffic sila! Muapa ko yung jeep! Abs! Mudagan ko! Kailangan ko sila maapsan! Andimal traffic agaon. Busit! Uy! Igutan ni mo. Wow. Bangag sa ilong. Naunsa ka pasadyo. Kabog na sa aircon ining ato sa kanan pero init pag ginay mong o. Pasensya ka na, Warden agaon. Kuha mo gusto good. Hindi ko kaandar ni mo alid. Mas isog ka man ka na ako karon. Agaon, pwede mo hangyo. Parehas ta ha. Ako gisapot sa kong gamay. Pero relax. Relax lang diha. Kasi hangyo. Usaman. Gusto kang mucho lalap. Papap ni Nining. Una na umirahan? Katagaan lagi ka, Warden agaon. Klaro kay sa akong utok, sirapyo, haet ko ni. Nya, klaro sa kay pahak ni mo. Bangag sa ilong ka. Kahit kini mo agaon eh. Haet lagi. Kita pa magpahak, kita pa man nimo. Mulang. Unya, okay ka agaon. Okay si mong mata. Oh, Pangita lang laing kapangawa ni mo sirapyong. Adto lang sa city jail. Daghan kay mga babaeng binilanggo dito. Gamay mo ni mong itambal si mong sakit sa ero. lahi mo gunis Nining agaon. Kagumkum kayo, murag chicharon. Ginahan ko. Dili ko gustong langay. Igo ng kasong gihatag ni Nining na to. Hipusa na siya. Inigamo sa safe house. Aron wa na tayo problema. Patik agaon. Patik. Relax lang. Matuman ang imong man. Sakpan mo! Naaptan na unta na ako! Nagkalarga pag yun! Mukapya na sa kong jeeps! Abs! Usa to? Ang unsa man agaon? Mura mag gihapag ato si kanan.
Wa man. Sa likod ka bahin! Sa may bagid siguro! Pedestrian siguro, Warden. May taong mitabok. Mo ba? Nala, mo ka. Kahinay binindagan tayo si Rapyo. May dili mahimong bulho ta agawon. Traffic kayo, mabangga pa lang noon ta. Magkadakong Wa ba'y sirin ini? siya. Wa agawon. Red plate man unta ni. Sige na lang. O tayo mahimo. May na lang ni agawon. Maguwang gamay sa aginod. Dugay kita moabot sa itong padulungan. Niya, nagkapit na sa kuog jeep di pasahiroan. Makita ko kayo sila sa unahan. Mga salbahis. Wala magluhag si Ate Nining. Nga naman ka na siya. Patay na ka na siya sa sod. Dili lang unta. Pero nga nawa man lagi siya mulugnot. Tingali, nakuya pa siguro. O kaha, gitiunan og pusil. Ingon ana man gyud na. Mo ni nakita na ko sa salita sa TV. Oh, hala, hindi naman ang dagat sa mga sakinan. Murag nagaginod. Muambak baga ko, no? Aron maaptan ako si Ate Nining. Pero, basig maparehas ganiha. Nga pag-ambak na ako, unya miduol ko, kalit lang sa mga dagat ang sakinan nga ilang gisakyan. Bahala na. Sundan yun lang na ako sila. Ang importante, may bagong asa nila dito sa Tinining aron ma-report din ako sa pinakadul nga presinto sa pulis. Pero, ingon na ba sa Tinining nga kanako ng mga tawhana, mga pulis? Bahala na. Unsa gani, musukol ko. Doon na siguro banggas unahan. Maong na traffic ni. Bangag sa ilong. Liko. Liko na sa kamay ng eskina si Rapyo. Di Liko. mahimo, Warden, agawon. One way na. Why di mahimo na ako? Ah, Liko. Ako rin mahimaw. matuman, agawon. Puro magkagilit ng gyaras balaod si Rapyo. Liba man kay ka. Pasensya na, agawon. Nalimot kong opisyal man na ining sakay na ako. Hala, miliko sila. Dila ba diha mo agi ang jeep nga akong gikapyutan? Pero, mutayok noon eh. Bahala na. May launtag makitan na ko sila sa pikasdan. Nung kaway ni, oy! Why sure? Tanawa. Huwag mo parang highway guard nga nakakita nato. Red plate ko ni atong sakyanan. Bisan pag mo para agawon, wag ya po siya nag-anan nimo. Bisan magkalisod pa, musalot siya, kita niya nimo. Pangag sa ilong. May kihapsay ng daan din eh. Padoon na mo tabok sa bridge, Warden, agawon. Maayo. Hala, wag na ko sila ma-update din ispikas danda. Wag na ko sila makita. Kun mao, nagalabay na sila. Yatab! Kaway ni, oy! Why sure? Kusog na ba unta kayo ang dagat ining jeep? Asa na kasi Ate Nining? Nagkamutan ako. Wala. Ni Anami, ibabaw sa bridge. Sa may kumuhatan. Tutagtag ko yan. Kinahanglan maka-iskapo ko nila. Kay patyon ko nila. Mayo. Jingle bell. Gusto, ang nail cutter. Murag hapong Pasko. May nakasuki ka kamay nga halit na kutsilyo ato. Nindot. Nila sa kumpulsa. Hinayon ko sa pagkuot. Nindot. Di ara. Ipagawas ko ang hait. Bahala na niya. Bahala na. Demonyo ka.
Ay! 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 Ako daw! Ang akong mata! Agaw! Ay! Ay! Agaw! Ay! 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 Diyan na mo! Agi mo naong! Agaw! Agi mo naong nabulit sa dugo! Ah! Bangag sa ilong! Ang binibisula mo! May mo si Agaw! Sigurado patay na siya! Animal siya! Ang kasakit! Dali, Agaw! Marog! Iya, idapayaka ka mangguliha nga. Nagsandik sa sakyanan. Bangag sa ilong! Kasakit! Napatay mo ng inisintings, Nining! Naigo ba? Naigo! Klaro kay Wardin Agaw! Nauli mo sa pag-igo! Una kinimahog sa bridge! Bangag sa ilong! Tuwa! Asa-asa siya! Tara! Nag-utaw-utaw sa dagat! Nagkaw si Rapyo! Tiwasipag yun! Ihurot pagtanong mo siya lawas ang mga bala sa mga armas! Pagdali! Matuman, Wardin Agaw! Uy, mga pulis ka ron? Sakay pabalik si Rapyo! Ang gaka ko! Kinalang magkapalayo ta din eh! Dilipin mo maabtan sa mga pulis! Pagdali! Oh, Wardin Agaw! Pagdali no, Elvis! May onlo na si Ate Nining! Asa ba? Tuwarang nagbuha! Oy! Ako'y bahala! Oh! May Samson ni Elvis! Maluwas pa ka na si Ate Nining! Noy Elvis! Pagdali! Noy! Agaw? Nabulit pag sa dugo ang imong naong. Oh! Napadayon makinis pag dagay-day ang dugo. Ulagi! Musulti pamagi ka! Ang akong pikas mata! Ang akong pikas mata! Ani Agaw! Ako na nga pangisulti. Murag fishball nga natuhog Uy, ini. hilo. Gamay kutsilyo. Hilo, boy! Oh, gisulti ko lang yun. Bangag sa ilong! Baka magawat. Naluya ko! Ha? Agaw! Wardin! Agaw! Rapyo! Agaw! Si Rapyo! Agaw! Si Agaw! Kailan ba na ako kinis sa ospital si Agaw? Ate Nining! Ate! Luoy kayo siya. Nagkadugo ang iyang o. Huwag na siya panimuot. Patay na yun eh. Dili siya mamatay. Dili ka may mong mamatay, Ate Nining. Ate, mata! Bangon! Bangon ba? Wa na tayo mahimo pa niya rin na. Patay na na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.